Hello guys, mazong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, mang snacks dito ninyo. Ikan ko nag sana nanilhig utos tiris taas ang ipang kuag mga kabwibs. Diya mang snacks ta ninyo da ay biscuit nga Presto. Lapay butter coconut nga favorite ni Lixie. Diya ag kanang na ay avocado karang dali ara na lata. Lata na ni si dada ni katunga guys. Aghapon isang gikaon. Diya karon dar bajaran dako ana. Madura magdi ni malata na talilata na pud dari nalata na pud dari sugod. Akan isud sarip di pa kani madagat para makakaon pa sila ma'am. Diya ta pa may duha. Ag duha noon wa pa na violet to panahinog puros pa green marag makaabot pa uli sila ma'am. Dada ni arhi nga kuan tao kulbaan ko kay abi ko kinsa kay kanang naay kasagaran ron kay mga scammer kuan kanang naay nakunoy suwat ni para ni sir sa Metro Bank ja nanguta nag-asa sila makutos Davao nga nanguta na pa jud kamera badanay kung di nagahang kuan nga na sumangil pa ko para kuan para safe ta ba. Kaya mga panahon ron ag panahon ron daganay manunuwayr ba. Diya nagtimpla day ko kan guys, Energin. Kanan jud kog Energin. Kada buntag mag-Energin ko. Diya karon ting snacks naman nag-Energin na pud ko. Para maglaygang pangitas ang biskwit ug kuan mo nang nagtimpla ko. Diya karon diyan na kanon. Sayang magdikan unja. Nalata na jud siya sayang. Ayaw bi kay makuan mo sa matukalata. Daghan ka jud lamok. Unja guys, nalami na agbuwak datos gawas. Punan pa to nagtanom. Ug di na init. Aghang tudlo na dagdagan sa kaang agkaang mo ko kay baw nga arang bugata di ay. Baw namatay man siguro namatay baning kukuha nga arang sakita man. Dapat isa dari nagkakuan ka sa buhok. Kisa tuningan nga di ko makaw-kaw og juta. Nga nag-aram gali ng kaw-kaw dito sa mga kabuwakan. Ang gibrasag maadyo agkan kong mamamiri kay naluoy ko nagtanaw nga. Aram buli nga kaadyo. Mato, nang gihinduan. Gikulbaan ko sa tao kay abi ko bag-insa na. Kay agpurma, mura mapag hantong purmaha. Kas Metro Bank nagtrabaho dahil nga ito magpurma. Aziz ang gikuanan, giingnan nga kaan harang chatan si ma'am. Number ako no'y pangadyoon. Kuha ko yung number nila ma'am. Good. Kay sa Facebook raman may magkuan. Moto gipa permahan niya. Sa aman tong gipicturan tong subwari. Nga na ipangani sir, ang gisend ni ma'am. Pas ma'am na online ka na. Busy pa siguro to kay reunion magud nila. Nag-reunion sila. Kana nga biscuit guys, kay mapunigan lang ni purami nga biscuit sa una sa Pamis Manila. Nga anjay tayo nyo guys. Dagan ka lamok, dagan namig pinakaglamok. Mingaw ka agigali. Maglili-li ko ito nilagawin trap ng labay. Labianan mariari ko guys. Kanang nga. Pwede lagod ni Alexi Manakayan. Dahil ang pagminingaw o pag arhin na mo. Naman mang labay ag series o ban padong Alicia. Ano yun? Daplin na magkasada. Nagsabot pa man daming in the Herlin nga before may muli Lixie sa Alicia ato sa Migmol kaya mangipa duwaon si Lixie ug si Kia ang ipayan niya ng mina hindi ko agnisi kaya mo mabuwan mirong ko ang 22 man siguro 22 ka 22 milan 22 July si Bing Bing day chat gimingaw na kuno namo
Nag-chat pa doon saan ko nung inig magbrigada o pa-enroll. Naluoy man ko. Kaya di ra ba padalim ng first year pa ta, first time na ta mo high school. First time jud. Kaya sa una na pa nang nakuanan nga arang uwaw pod nga ako rang isa nga na da maangginan nga. Wata ko kaha kan tabangan pa na jag enroll kay. First year pa ba pila pa jang edad 14. Maguwang pa mas bingbing ni Eliana o si Eliana. Diyan siyang ginan nga alam mo kang tabangan. Eh, muli may baby 23 siguro. Alang ginan kay ilalik si sugod kay 23 to 27 man ang brigada. So nga siyang ginan nga kan tabangan pa kuno yung sa brigada nila liksian alang ginan. So ning okay man siya. Luoy po magbaklay nadyo ra ba putong high school. Ikaw hatod? Basta tali, nagpractice na ba itong motor? Ang ngayon, nagpapag-practice yung motor, kaya magamit ang itong motor dito sa bahay. Parang di, parang inita pa. Magtiwas ko yung nagtanam o buwak, guys. Ganyan ko magtanam-tanam. Na may daghang kaang bakante. Hello guys, waday ko nakatanam og buwak kaning uwa naman pod. Ugma ko magtanam. At least na ko natanom og na-arrange na natong mga buwak adto. Nja, kaon na pod kay karon pa na nabantayan nga day kamuti. Nja, silupin man to, mao na ra man rin nabilin 5 ka buok. Na putod-putod nagali kaya manggi. Sana hanggi kuag mga daot ba nga daot lagi uban guys. Sa lami ra ba sa kay color ni ja orange na tangkanan. Pero nay bata dani di mo kamote. May kaso color sa kamote guys. Orange, murag carrots. Ya tagkaan daani. Nadla ka dito sa tao gani kay abi ko unsa na lisang tagma baligwan port. Tong tilawan basig color ra pud nila mi way tamis. Ini ka color ba? Hindi tamis ang. Bitaw guys naghimo pag kuan popcorn na. Sabaw man kung di mo kagamot ring isa. Kana na. Mga antanin nyo guys. Gani alas 10 sa buntag man to nagkaan ko karon alas 3 pod. Pero pa din snack. May kadug kamuti. Kamilik si dari murag way tao kay sige mi panglak sportahan. Nanglak ko kay kami rarabahin dyan. Wapo ko na suhito daring lugar. Ayun ang kwanta. Ilak dit kanunay. Ayun ka. Sa una na apo kaan eh. May akado guys. Hindi. Kamuraan eh. Ha? Kamuraan eh. Ang dato nagangnaw. Kung mukhaon mo dugang. Kung madugang ko no, nagpatambot ko be. Ang tayo mabuhok ba? Ang taasan naman mabuhok ba? Ay, mamang ko, di ipuputod. Ang parte tagpambi, mantika ka. Note na nagmantika. Yeah. No. Hihi ko no. Note na mantika. Kaya mo kong prito, itlog, duwad, mamaya ganahan. Puro prito. Anak tara magsabaw. Ya, maghay-hay pa dahil kuskuan. Hay-hay ko sa labahan nga mo sa Nina Lexi. Lamig ang naong. Harap po pananaw. Hindi.
Bitaw guys, mara ni mang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw og God bless natong tanan. Amping mo kanunay ug asaman mo karon. Bye. Bye.